Maayong adlaw mga ka-sounds at your service JAD Lights and Sounds. Di na to ni dugay-dugayon para di ta madugay. Kunya ato din ang aspato ng mga gamit pang digma sa larangan ng musika. Nya paingon miya ni dito sa barangay Panag, New Bataan. Nya sawa na dugay na abot dumi sa mong adtuan kung asa mi paingon. Na magoy mag-birthday diring dapita mao nang maglukso-lukso dayon pagkagabi. Nya salamat din ni mga hakoters no nga nitabang gid sila kay kung wala gini sila basig matagak mi kadugayan aning tulay ug sige inalsa. Di ra balalim perti mga bugata. Diring dapita ginahina nagplastar sa akong kuya ang kining mga gamiton pang digma. Nya sagdi lang ang trapo kay pang buhos sa tingog nga. Nya ato din ang iplastar ang mga colored nga suga para inagkagabi naguntol-untol mga libat sila sa tunga o giplastar po ni Otol ni mga magtuyok-tuyok nga suga og kining silisir gan kunya murag dili naman kadaang sa libro na ning style kay murag giblakan naman ng ring sa tunga og nagsugod nagkinang-kinang ni mga suga kay murag ngit-ngit naman gud nya nindot pud kayo ning panahon murag napaboran pud ka nya gisugat din namo ni mga speaker para naay contact each other nya mao na si Otol ang operator. Nya diring dapita murag naanay naghinahinay og langas-langas kay murag nakakarga naman gamay og wa nagdugay nag-inon tulay lahir gani na lights and sounds kay mosamot og kahugway. Salamat boss Michael ug mamanan sa pagsalig sa JD Lights and Sounds. Og diri ra ko, bye bye.